Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Nindog ang sugo ni Sir Paulo kanako. Kwarta! Duulon ko na sila karong taon-taon. Layo na ta sa tumakauban, Piolo. Mas ganahan ko. Unsa? Aron masulot ka. Abusar na ng imo, ha? Kung dili lang gini mo birthday karon, dili gyud ko masugot. Ay. Birthday na lang ta na ako, no? Matag adlaw. Aron nga masugot ka. Unsa? Kadit lang man. Oh, Unsa man na? buwak. Angayan ka kinini nga ibutang si Mundunggan. Daan pagig ko. Angayan ka kaayo. Misamot ka kagwapa, ma'am. Atik sa kada. Mao tingali na hinungdan nga pilit kayo sa Clover nimo. Hasta mo bang mga estudyante? Mulingi gyud kun moagi ka na. Ikaw ra gid dili. Unsa? Kung mawa man ko, ma'am. Pangitaon ba sa mo? Siyempre, estudyante man di ka. Kung di pa ko nimo estudyante, ug mawa ko. Pangitaon pa ko nimo? Dili. Klaro ana. Ingon pa bitaw ko. Pero sure gid ka nga dili ka na ko mangawon, ma'am. Ngano mingawon man ko nimo? Nga magkita man ta kanunay. Ako lagi. Mingawon man lagi ko nimo bisag magkita ta sige. Oh. Gusto ko makakita nimo kanunay, ma'am. Buangan bitaw. Hanggawa bitaw ning akong mata bitaw. Magpangita man nimo. Kay nganong magpangita man ka nako? Ikaw, ma'am. Ngano ka? Ha? Ambot lang. Basin og mingawan ka sa akong sermon mo. Kay kanunay ka lang tulala sa akong klase. Makapatulala man ko lagi mong kagwapa, ma'am. Yolo. Lagi, ma'am. Dili ko makakonsentrate sa imong leksyon. Kay mas mapokus kog tan-aw sa imong naong kaysa imong gisuwat sa blackboard. Unsa? Ikaw man gud. Nganong ako man? Kini. Bahala na lang ni. Birthday man bitaw nako. Dili ka makahimo sa pagkasuko nako karon. O makasulti ko bisan unsay akong isulti. Karon ra bitaw ni. Unsay buti mong isulti, ha? O nganong ako naman hinuoy sadaan. Ha? Ang. Kung dili ka pa untag gwapa, ma'am. Unya, nindot kang imong sampot nga magtalikod samtang magsuot ka sa blackboard. Dili unta ko ma-distract, ma'am. Oh. Mao nga imo kining sa Unsa? Ah, Hoy, Piolo. ayaw na, ma'am. Patiwasas ako sa kung gustong isulti kay dili na ko makahimon ini sa sunod. Sa sunod nga mga adlaw. Wala ko ilaing chance karon ra. Unsa? Ma'am, Unsa, Piolo? ang tinuod, ma'am. Unsa man? Ang tinuod. Unsa gani? Pasa yung kulbaan ko. Sige na, sulti na. Isulti na kung sa buot mong isulti. Sige, ma'am. Masulti na ko. Bahala na lang gini. Kung masuko ka na ako inikaw man. Basta kay nasulti na nako. O ikaw na'y bahala kung unsay mong itubag. Basta kay nasulti na nako ang ngayon akong isulti nimo. Sa una pa lang akong pagkakita nimo
O, Og? Piolo? time pa sa ma'am. Manukad sa ko. Piolo, Oo, Nana. Di ana. Di ana, ma'am. Musulti na ko sa tinuod na kong... Dong Piolo. Ma'am, Unsa man, oy? sa manoy! suko mo. Waman, Wa! Mudol ko ha. ayaw! Ayaw! Sabi kong nasuko mo tinuod ha. Nakinatawan na naman mo. Lagi. Sabi na kong nasuko sa ka na ako mamay. Ha? Uwa, uy. Wala man gud may gipanagsultihan, good. Dili ba, Piolo? Ha? Noy. Ali, sagod, Noy. Ha, unsa man. Padol lagi, Noy. Wrong timing kay Kanoy. Nga naman. Basta lang. May gusto pa akong isulti ni ma'am. O di ay. Una mo padaplin una ko. Balik na lang sa imo agi ka. Unya na ka. Oo, sige. Salamat, Noy. Ma'am, magbalik lang una ko sa akong aga kay may panagsultihan ba mo din Dong Piolo. Ha? Unsa? Noy. Ay, sorry. Ano gon, may pakita unta ko nino dito napita. Nga akong nakitaan. Indot king napita ning lugar nga akong nakita. Siya nga, pero kay may panagsultihan ba mo. Na lang. No. Karon na lang, Noy. Ma'am. Dali na. Ay. Nindot, Noy, ha? Ingon baya ka nga nindot. Kinahanglan gid nga nindot, ha? Kay kung dili gani. Nindot lagi dong. Paniguro ko na nimo dong. Malimot ka sa pangan mo sa kanindot. Kung mao na. Tana. Talaga. It's so boring naman here, oy. Haba, oy. English ka, oroy. Wakay angay. Yan naman. Kisa may angayan, ikaw? Ngano? Nag-English ko? Wa, kadili man sa kama-kamao. Unyag bag in English ko, magkasabot ka. Try me. Oh, ha? Be, ikaw, be. Well, you better stop. Look and listen. Why? Because Because gani! Unsa gani? mao na diha. Hasta because, wag kasabot. Ha? Wag kibaon sa because. Nga nangutaan na pa man ka. Ingon ka, kasabot ka. Patry me pa ka diha. Because ba, tungod kay ang ipasabot ana. Ay klaro ni mo eh. Sa, huwag ikay klaro ikastorya ay? Ha? Story na ta. Che! Bahala ka diya, oy. Oh, asong ka maingon? Ato ko nila ni Piolo. May taon ako sila. Bahala ka diya. Bahala sa kagbasaag ka. Way mangita ni mo. Che! May noon na hilom. Ay, pagkatuo ko dito tarong lamig ang hangin. Asa naman kingon di mo? Noy Mihoy. Dito napita dong. Gamay na lang. Doon lang ta. Dali, ma'am. Kupot na ako, ma'am. Sa kahon ra ba ni dapita? Manaka palang takadaadlaw og bukid, ma'am. Nga naman? Aron makakupot ko sige sa imong kamot. Ganina pa ka, ha? Gani. Ganina pa unta ako nga may gustong isulti nimo. Pero giabot man si Noy Mihoy. Di pa naman sa dapit nga iyang dadaan nato na ako isulti ni. Bahala ka. Noy, ikaw ba? Tigwang-tigwang lang nga pero mas kusog man lagi ka nga mo tangas og bukid, Noy. Ay, nana na ko dong. Huwag niya na itong napita nga kung dadaan ninyo. Dali. Ay, biling una na ito sa ma'am niya. Kaya may pakita ko na mo dali. Dali. Ha? Unsa man? Secret. Dali na. Kinigid si Noy Mihoy, eh. Ma'am, di asa ka, ha? Dinili ka na ning dakong bato. Ha? Lingkod lang una din,
Aton sana ko sinoy mihoy. Sige. Magpaabot ko nimo. Sige, ma'am. Gigakos ko nimo. Ma'am, Unsa Piolo? salamat nga gikailat ka. Piolo. Ayaw ko kalimti ha. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!